Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko niyo sa pangalan nga Jenny. Hingkod ang pangidaron, minyo og may lima ka mga anak. Taga Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gibantayan nga gipanag-iya sa usa ka maestra. Bawion man gud ni sa unang tag-iya. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, nakita lagi nako sila si Noylando. Di ba ila maning yuta sa una? Kining atong gipuy-an? Oo. Apan ila naman kining gibaligya sa una ni Ma'am Judith. Mao nga kang ma'am na ning yuta ah. Ah, mao di ay tuwa sila magbay sa laing yuta. Kay dili na di ay ni ilahang yuta ah. Oh, mamalik gid ay sila puyo dinhi. Nga sa akong nahibaw-an, mao nga ilang gibaligya ning yuta ah. Kay adto na sila mamuyo sa Negros. Ani na sad siguro sila mamuyo pa? Oh, nausa ko di ay. Oh, mangumusta niya di ako Lando. Dugay ba imong siligan kani adto? Hain mas papa ni mo, Jenny. Moadto ko na to sa bahay nga gituko din ni Lando, ma. Lando, katong silingan nato kani adto. Oo ma. Murag mo balik na siya puyo dinis ato. Kay nagpapanday naman og bahay. Ay, mao ba? Taon-taon na ba yaunta na silang nawa dinhi ay? Nabalik di ay? Basig way ayong ilang pagpuyo dito sa Negros, maong namalik dinhi. Pero sayang ato ilang yuta dito eh. Kay nabaligya na Manila kini kang Ma'am Judith yuta ah. Abli ko ninyo, be. Ah, si Papa na day mao. Kadiyot lang pa! Unsa? Uy, nganong bawion man? Amigo man ang tami Lando. Pero wala sab gyud ko kauyon ni iyang nahula-hulaan. Kay nga naman di ay pa. Gusto ba ko nang iyang nahula-hulaan? Ah, nagplano siya nga bawion niya ning yuta nga atong gibantayan. Unsa? Ala, iyan naman kaning gibaligya kang Ma'am Judith pa. Lagi. Pero wa man day kuno sila kasulatan sa iyang pagbaligya ini. Giingnan kuno siya sa iya nga pag-umangkon nga engineer nga pwede kuno ni nilang makuha og balik. Uy, Ginoo ko. Sa kadugay nas panahon, karon na lang siya moingon ana. Mailang og dili niya dayonon ang iyang plano. Kay maluoy kong Ma'am Judith oy. Tiguang na bayain taon. Retired na. Kay tinuod sa di ay na pa nga, wa sila kasulatan sa pagbaligya ini. Naambot! Wagi ko'y kalibutan na na. Basta kanahibaw ko nga nabaligya ni ngadto ni Ma'am Judith sa una. Og ako'y gipabantay. Maayon ta, og na ang kapitan karon. Aron may makapirma dayon sa akong barangay clearance. Ay, mura magihusay si Kap. Hala, si Ma'am Judith man lagi di ay na. Og sino'y Lando. Di man ako yuta akong gibaligya ni mo, ma'am. Uy, sa ba kay ako ramang bay? Ay dili gani ta magbinata din hibi, pre. Kumpare man unta ta. Apan limbungan man ko nimog sama ini. Ngadugod in taong paliton man to nakog imong bahay sa una. Nagubaon naman to. Og kawayan ra may dapat atong baya. Og sinasa ang bungbong og nipa ang atop. Yuta taw nang atong gikasabutan nga imong ibaligya nako kaniadto. Dili bay. Recorded by X Thunder Gaming. Naluoy gid ko sa akong kaning maestra nga naghilak sa paghusay nilang Noylando sa barangay. Kay giingnan man siyang Noylando nga among silingan nga bayra kuno ang iyang gibaligya kang Ma'am Judith, dili yuta. Waday kuno sila kasabutan sa pagbaligya ning yutaa kay lagi suod ra sila. Kay kumpare pa. Ug wa na sad maatiman ni Ma'am Judith ang pagpatitulo ini. Apan may tax declaration ning yutaa. Gipakuptan ni Ma'am sa akong mama. Unya, Ako tayo naluoy ni Ma'am Judith. Uy, naghilak ka, naghatag din ng tax declaration. Kay, kita na lang kuno'y bahala sa iyang yuta. Kay, adto na kuno siya papuyon sa iyang anak sa Davao. Aron dili ma-stress. Kay tiguang nagutahon. Mao lagi pa. Buutan ba ya taon na si Ma'am? Matinabangon. Mao gani sa paghangyo ni Lando niya, bahin og kwarta og ibaligya ang yuta ni Lando niya. Misugot ra dayon siya bisan og way kasabutan. Kisa may magtuo ka bisan pa sa pagtabang ni ma'am niya. Anaon din niya ang maestra. Nga, iya pa gyud unta nga kumare. Pero ang importante pa, nga naa nato ang tax declaration sa yuta. Unya, kay namanggod ka na siya pag umangkon nga usa ka engineer. Nga makamao bahin og yuta, aw. Konsensya na lang ila kung ila na buhaton. Basta kay nahibaw gid sila. Kay ila na nga gibaligya ng yutaa sa maestra. Ay. Di lang ra ba kay kita rin nagpuyo ining yutaa, ah? Lapang imong uyuan ug kamong ako mga anak. Ay. Mailang unta og di na ta hasyasion na ng Lando dinhi. Pa, Nahilom raman sab si Lando, Jenny, no? Ay, basig nakaamgo to siya maoy. Kaluoy sad ka nato dinhi kun hasion tas pamilyang ni Lando. Maog yun. Hay, mao na ni. Ah, Mao na ni. Pa? Gitinuod kitang Lando. Unsa? Naunsa di pa? Gipadala na tag sumon sa barangay. Unsa? Patubangon na tas barangay kay papahuwaon na ta nila dinhi. Uy. Kaliwat ra nila kasagaran ang mga lupod sa barangay nga muhusay nato. Ginoo ko? Ay, kamo! Ay, ikaw! Ikaw! Ay, kamong tanan! Ay, mura mog mga manok nga nangitlog sa dili inyong pugaran. Dili man na inyong yuta. Nganong magmagahi ba mo sa pagpahawa sa yuta nga dili inyo? May titulo na si Gaulando ining yuta, ah. Maong kuralanan nila ang yuta, kaiyahang maning yuta, ah. O kung dili mo mahawa, pwede mong pasakaan og kaso nga trespassing. Ginoo ko. Isog kaayo ang lupon nga ni Husay namo kay mga suod og kaliwat ra sa blagi ni Noy Lando ang mga tagalupon. Og giingnan pa mi nga bisan pa kuno og mudangop mi sa tagaluyo sa bukid. Ang ako mga pangutana mo kining musunod unang pangutana. Ang pagpalit ining yutaa sa maestra kang Noylando, wa sila'y kasabutan. Apan, ang tax declaration gihatag ni Noylando sa maestra. Valid ba ang pagbaligya sa maong yuta? Ikaduhang pangutana. Nausaban ang istorya ni Noylando sa paghusay nila sa maestra nga ang bahay ra kuno ang iyang gibaligya kang ma'am ug dili ang yuta. Katuhuan ba ni nga gihatag man niya ang tax declaration kang ma'am? Ikatulong pangutana, nakapatitulo na si Noylando sa yuta kay may pag-umangkon di ay siyang usa ka engineer nga ni asikaso ini. Pwede ba di ay siya makapatitulo ini nga ni ama namo ang tax declaration? Ikaupat ug katapusang pangutana, wa na si ma'am magpuyo diri karon sa yuta ug kami na ang gipabantay sa yuta. Makapapahawa ba sila namo dinhi? Og kung papahawaon man gyud mi, makabayad ba sila sa among mga tanom og prutas ingon man sa among mga bay nga gipangtukod? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Mao na, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Amo gyud nang gisiguro ha nga lain-lain og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. And a big like, shout out and a big thank you sa tanan ninyong mga nagsubaybay ug naminaw pinaagi sa atuang Facebook account nga DYHPRMN Cebu nga mapaminaw ninyo dili lang amo ang programa but ang mga programa sa DYHP, no, from sign on to sign off. Yes. So kung dili mo makapaminaw sa tukmang oras nga gipa salida, or Salida, i-play, no, on i-play air. ang among sulat-suliran nga program, pwede mo makapaminaw any time of the day. Correct. Na, Di maguol. di mo- Kinsa ato i-greet today, Doc? Kaya atong i-greet ang mga taga Bukidnon. Musta naman si Dr. Leo Ramirez sa mga Dinsing family diya sa Bukidnon ug mga taga Surigao, mga taga Puktoy, Surigao City, mga Mundaya family, Marajaw Karajaw, hamok bang pristong isda diya sa Tanggihan ug tabok sa Surigao City na diha ang San Ricardo, Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ninyo ni Gingging Gias, Yuli Almida, Binji Bonita ug ni Rimi Doliaga, no, diha sa San Ricardo, Southern Leyte na. Yes. Thank you kayo sa tanan mga mo-like ug maminaw namo sa amoang mo-like, no, sa amoang Facebook account, Dr. Rene Obra on Facebook nga naka white blazer ug Elaine Tantengco Bathan on Facebook. Keep on liking us, guys, no? And ato ang lesson for today. Nga pagtulunan nato, God opens and closes doors for you to enter and leave. Tinuod. We must know how to let go baya aning kinabuhi ha. Kay di man ta pwede mag-istar god sa usa kay kailan man ta mo move on always. Okay, igang baya Leading to our Correct. Leading to our dreams, we always have to take it one step at a time. Yes. Yeah, di ba? O, Ang gam, atong magtatampo karon adlaw, attorney, si Janie, 29 years old. Minyo ug may lima ka mga anak, taga Bukidnon. Punto legal ang problema ni Jeannie, kabahin kini sa gibantayan nga gipamang Yuta. Yuta, no? Basta yuta lagi, labad sa uning yuta eh. Sahay. Labi nagdili saktong dokumento. Unang pangutana ni Jeannie, unang pangutana, Ang pagpalit ni, no, ang pagpalit sa yuta. nining yuta sa maestra kang Noy Lando, wala siya'y kasabutan. Apan ang tax declaration gihatag ni Noy Lando sa maestra, valid ba ang pagbaligya sa maong yuta? Ala. Walay tax declaration. Naay tax declaration, no? Mo'y gihatag sa maestra. Wala sila'y deed of sale. Wala sila'y kasabutan. Oo, sakto, sakto, Doc. sakto. Now, ang basic gyud nato gyud nga rule, no, sa tanang mga naminaw nato ron, dili lang kang Jenny, nga ato ang letter sender, is this. Mupalit gani tagyuta or mumaligya gani tagyuta, kinahanglan naka suwat gyud na sa usa ka public document or sa usa ka dokumento nga pirmado sa nimpalit, sa ning baligya, nakasaysay og nakasuwat unsay gipalit, pilay palit, unsa kadako ang luna, ang tibuok ba or ang portion ra, asa dapita, ug mulagda ug mupirma ang nagpalit ug ang nagbaligya og notaryado sa usa ka abogado. Deed of absolute sale ang tawag anang dokumentuha aron mahimong valid ang pagbaligya. Sa imuhang gisaysay nako, walay kasabutan, gihatag ra ang deklarasyon, di gyud valid ang pagbaligya kay unsa man ato ang proof nga nahalin or nabaligya? Ang tax declaration dili man gani na siya proof, solid proof of ownership, kay ang yuta, so the most Solid proof, no, sa pagpanag-iya nato is the title, no, kanang transfer certificate of title nga gi-issue sa Register of Deeds. Pero kibaw sad ta nga naay mga yuta nga dili pa titulado, mao nang deklarasyon lang sa atong gikuptan. Pero ang pagkupot sa maong deklarasyon or even the title will not prove the sale of the property. Deed of sale gyud unta to. So mingon jud ko, dili valid ang pagbaligya sa yuta. Okay, dili valid ang pagbaligya sa yuta. Ikaduhang pangutana, nausab man ang istorya ni Noy Lando sa paghusay nila sa maestra nga ang balay ra kuno ang iyang gibaligya kang ma'am ug dili ang yuta. Katuohan ba ni nga gihatag man niya ang tax declaration kang ma'am? Saan man nimo pagtunob sa balay ug wa nimo giapil ang yuta, naunsa? No, kanang logic ba nga kanang magminaro na lang ganita kay naapi kita, pero di gyud pud na mo make sense, no, nga nipalit ka sa balay unya way labot ang maong yuta. But there's a silver lining there kay kana ni angkon siya, paangkonon na lang gyud na nato Noy Lando og lahos, no? Di na lang nato na pabarugan ang iyahang bakak kay di man gyud katuohan nga, especially kung iyang gihatag tinuod ang tax declaration ngadto sa maestra, okay? Okay. Sa man gibitay din ang balay ug dili mong tungtong og yuta, no? Ikatulong pangutana, makapatitulo ba Nakapatitulo. Nakapatitulo na si Noy Lando sa yuta kay may pag-umangkon di ay siya nga usa ka engineer nga niasikaso nini. Pwede ba di ay siya makapatitulo ini nga wala man namo ang tax declaration? Nga naaman nila ang tax declaration. Ang tax declaration manggod, any day and any time pwede kang makapangayo og kopya ana sa municipal or sa city assessor's office. Kay ang kanang tax declaration, dokumento ra na sa pagpamatuod sa pagbuhis nimo anang yutaa. No, so makuha ra gyud na anytime. Di na pareha sa titulo. Mao na ningon ko nga mas stronger and it's the strongest, mao na pinakalabing lig-on nga pag-prove nga tag-iya ta kanang titulo. Nga the fact na ka nakapatitulo na si Lando unya ang maestra in town, no, way proof nga lig-on, way papel nga gikuptan magpamatuod nga iyahang nabaligya na, then maglisod gyud ta, no? Maglisod gyud ta nga ingon ana nga makuha nato siya ang kaning mga nga proof. So kinahanglan gyud unta tuog deed of absolute sale kay kani nga nakapatitulo, mas naay dakong katungod si Noy Lando sa yuta. Sa tinud-anay lang. Sad to say, sad to say. But na outsmart gyud ta diring dapita, ha? Okay, ikaupat ug katapos pangutana. Wala na si ma'am magpuyo diri karon sa yuta ug kami na ang gipabantay sa yuta. Makapapahawa ba sila namo dinhi? Ug kung papahawaon man gud mi, makabayad na ba? Makabayad pa sila. Makabayad ba sila sa among mga tanom ug prutas ingon man sa among mga balay nga natukod? Actually, dili kay kung sila gyud ang i-declare nga tag-iya sa yuta, mahog gyud nga informal settlers mo nga nagpuyo mo. So wa, pero ni angkon man siya, naa koy silver lining de dapita, dok, kay ning angkon man si Lando nga iyang gibaligya ang yuta aw ang balay. Ang balay. So naay katungod kay kana nga ning angkon siya sa balay, naamoy katungod pagpuyo kay naamay katungod si ma'am ang maestra over the house. So dili sad siya basta-basta makapapahawa ninyo kay iya man ang balay. Bahala na unsa ala mo file sa siya og issue ana og unsaon niya nga niangkon man siya nga siya tag-iya sa balay. Ako pa ninyo, kinahanglan nga mo file og kaso ang maestra para ma-assert niya ang iyang katungod over the house and the property para mahilom na lang na siya. So kana, no, kay siya may niangkon man si Lando nga nabaligya niya ang balay sa maestra, di sad siya basta-basta makapapahawa ninyo kay ang maestra may tag-iya sa balay. Ang makapapahawa ninyo ang tag-iya sa balay. So I hope na amoy saktong dokumento atong iyang pag-angkon. No? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.